Swaki, mga kamagic. Oh my God. Ano lang, pilay mo nga niya tanan. Ha? Barato. Pila. Init, init pa ba yung mga isda? Ayaw, dili. Alila. Oo. Call mo ate. Kalami, anak. Uy, ginoo ko, lami kay nasuka og kuan. Oh, sige. Niyo? Kinilaw. Eh, no, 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 no. Nana mo. Kanan lang planggana mo. Mahala, mahala, mahala. Lah, buhi pa do, galihok pa oh. Gani no. Look, galihok. Lami ang suka na nga kuan kanang Itong sinamak no. katong lulis, katong lulis bitang Buhi suka. pa, so fresh. Katong may sili. Oh. Si bunod na eh. Go, swaki. Sabi mahal no? Pero ang ilang kuan na ni karaman namo gud siya kanang area. Nang kita to kanang itong lang itong kinuha swaki. Ano to sila? Oh, tete, mo bagyaw. Ano ba dyan to? Nang tang-tang ko. Pero unod oh. Dili. Mo na. Hindi pali man ni. Kanang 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 yelo no, muna yelo no. Ano yung unod? Di ato ako rin lo. Parat di siya ni. Kuan na kuno kana kana. Kato nanda ko. Ayun. Sa balay. Para nato ni siyang yellow, mga kamagic, dira. Suka. Dayon. Nara oh, sakto. Sus. Dira, mga kamagic.